Ay butag tanan tanang mga suki ug wag yun magsuki. Good morning ninyo tanan o niya. Di ay mga ambot o ganahan po mo ni balita. Wa may lami ni. Pero sige na lang kay maraga nag-unay na nag-away sila hasta gubutas Pilipinas ay lalimang kasi si kanhi senador Antonio Trillanes deport ni Basol na gyud ni John Vic Remulla, sus bida ni John Vic Remulla eh. Matod pa niya, kung di pa yun tanga, sus sakitang storya ha. Matod pa niya, di pa tanga si John Vic Remulla, nagsige lang panghambog at pinagi sa press conference niya kada adlaw pa. Makuha, madagpan unta nila ang giingong nagtago-tago unya ni kalit og tungha nga si Senador Bato de la Rosa. Baton pang Trillanes ang tanang mga wanted, mga pugante sa balaod. Wa ginadakpan bisag usa kay si Bonjing si John Vic Remulla tuwar sa microphone ang katubang nila. Yang giingon nga si kani Biocor Director Gerald Bantag nga mo'y giingong numero 1 suspect. Akusado na ito, gipailan na itong kaso. Numero 1 suspect sa pagpatay ni Anhing Percy Lapid. Kantong broadcaster nga siging atake ni Gerald Bantag. O niya, si Atong Ang nga mo'y responsable sa gipasangin lang nga mo'y mastermind sa mga missing sa Bungeros. Matod pa, wa gyapon hidagpik kay si John Vic Remulla nagatubang na pirmi sa microphone, nagsigig pabula na sa iyang butbot. Mao ba? Hinungdan nga wa gyud hidagpi in taon ang mga giingong na ay pending warrant of arrest. Apil na niini si Colonel Rafael Dumlao nga gipasangin lang mo'y nipatay. Nikidnap og nipatay ni atong Koreano, South Korean nga si Ji-ik Ju. Matay porbida. Murag unay magsupalpal ni Trillanes si John Vic Remulla o sa ni tabang sa kayo niya. Murag gini si Glenn Soko bitaw. Glenn Soko ka na vice governor mo maor na mga tabangon ba? Ano ba kilain? Matod pang Trillanes pwede ako mahimong DILG secretary pwede siya di ay mantangilngigan niya no. Ngin sa kayo din sila. Pareho ng mga manlaki o niya kanabang nag-ilog sa bukog. Ganahan mo gobyerno yung taong pati maningil arang gobyerno haron. Mao ba? Ingon pa Trillanes, nagwarawara pa ko John Vic Remulla nga na 10,000 ka mga sakop sa kapulisan nga giandam aron dakpon si Bato. Wagin sila kakita nga diara ilang Bato nagtago ang senador. Mao ba? Kagabi undang ang ilang sesyon sa Senado Huma naglantugi, nagsininggitay. Pwedeng suko ang Rubin Hood, ang may laking abogado. Abogado, dili ha. Human sa gisinghagan ni Kiko Pangilinan, tungod kay nagsigig tabi, bisag niingon si Kiko nga, I have the floor. Hindi pa naglalis gyapon kabahin sa warrant of arrest ni Senador Bato de la Rosa. Ay, ingon Ruben, akong ikiha siya dito sa Ethics Committee. Ingos Kiko, way basihanan. Nindot sa nilahang ko, anda. Nindot sa nilahang. Asa leader ito kay kasagadaran ng samot sa kangilad sa imahin sa mga Pilipino. Ni Ruben Padilla, amot nga nung itaong nasumok pa ni diha, oy. Naloko na. Ibis nito lapir tato sa una, napunan hinong usa. Ano nga sumok pa ni mga kagwang diha Senado, oy. Mao ba? Pastang paita. Mo ni nakangilad kay pastang pati ang imahe sa Pilipinas may tagkatong sa una kay tagsar kay pick up ning balita sa Pilipinas ngadto sa international community. Karon real time ay or mugap lang pila ka seconds makita na sa tibuok kalibutan ato na ay. Kay bungoton nga senador nga sumok na diha. Naloko na. Samtang si Senador Bato de la Rosa kagapon ni apilar yun dihangyo ni Presidente Bangag. Pag may mo ayo kung ipadaas na hikikilayo kayo to. Mao ba? Emosyonal nga atubang ang senador nga matod pa hangyo siya nga protektahi ko sama sa ubang Pilipino kay basig ikaw na puro niya ipadaan niya dahil maabot yung panahon ikaw na po
Karon niingon si Claire Castro nga ang presidente wa may gihimong EJK nganong moingon mga ipada dito sa dahig. Pero ang record sa presidente katurang banggiitan silang pamilyang Kawatan. Sa Ponte sa Pilipinas mas samot gyud ron. Gikan samahan nga to anak samot gyud basta paita. Gihulagway ni Senador Bato de la Rosa nga perti gyud ka traidor ang Itbulaga gang. Itbulaga senador nga si Tito Soto apan naning kamot ni si Tito Soto pangugat nga kon nahibaw pa lang sa musud is Bato sa sesyon iya mausab tingali ang istorya. Sa deklaruha pero matod pa ha sa mga senador nga sakop na karon mayoriya nga dapat ang mga sakop sa NBI nga nisod sa Senado wa sila katungod kay dunay mga sergeant or mga guards o mga empleyado sa Senado nga gitahasan pagbantay dili lang ang mga blue guards kundi ang mga giingong sakop sa Office of the Senate Sergeant at Arms nga mo'y mupugong na ini pero tungod sa mando ni Tito Soto nakasod ang NBI mo hinungdan nga gibugtaw nila si Senador Bato nga wa gibitbit bisag gamayng bato. Pero tigi ko na ka traidor si Tito Soto. Samtang ipaibaw po gahapon Trillanes nga posibleng musunod ang warrant of arrest ni Senador Bongo gikan sa International Criminal Court. Wa hinuon siya kamanduan sa pagpamatay apan giingong mao ni financier sa mga pulis nga giingong mo'y responsable nitong extrajudicial killings. Hasta may Trillanes kaya nakahibaw pa og mao ni tunood ang butbot. May Trillanes kaya nakahibaw pa pero ang usa Robin si John Vic Remulla nagsige lang ang tumang microphone. Ay taro mo ni problema kay nagsige lang ang tumang microphone. Karon na mawa na basig di na pa press con si John Vic Remulla puula na yang naong. Ba? Apan kang Bato gyapon ning iso pagkagahapon perting pasalamat ni Senador Bato de la Rosa sa iyang mga supporters ni Vice President Sara o katong supporters yun matud pa katong nagtatay ni Digong isang di kinugos matud pa nga salamat kayo sa ilang pagtukaw dito atubangan yun sa building sa Senado aron protehian siya pero ang mga sakopon sa mga bangag katong gingong Marcos loyalist to po dito nagsilinggitay po sila ang singgit sa bangag o buhaya samtang ang pikas po nga supporter si Marcos nagsinggit po singgit bato talawan o himi pa yes tangil ngiga ng Senado ating kubutang yun pero ang simbahang Katoliko pinaagi sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ni auhag na sa Senado nga ipadayon gina ang impeachment trial diha sa impeachment court ang Senado ni ang pasabot matod pa nga kinahanglan nga mapadayon ni unya inyo yung butaran base sa ebidensya ang isip-isipin ninyon na kinahanglan inyo ning ipadayon unya evidence based gyud unta dili kay political based matod kini mo ay pamahayag ni Archbishop Gilbert Garcia nga maoy presidente sa maong kahupungan sa Simbahang Katoliko ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ingon nga ang karuha sa nanyo da base din sa pinisa pero kani base man sa political affiliation bishop murag pildihon gyud ang mga sakop ni bangag ani samtang ang ubos bay balawranan do na gipiling 11 ka mga prosecutors dito niya sa impeachment court tali sa Vice Presidente si Sara Duterte. Ang una ni ini si Jerwin Luistro mo ay usas mga prosecutor. Purom na yung bugado si Joel Chua, Rods Gutierrez, katumling sa Quadcom, sila kan grupo Quadcom ni. O niya si Keith Flores, Bill Zamora, kini murag anak ni atong kanhi kongresistang Way Kurat. Kadam to. O niya si Lawrence Defensor, Tiri Redon katong Bicol Sarok. Party list on niya. Ay di amay akong higala. Kaila pa rin ako siguro sungan. Si Dinagat Congresswoman Kaka Bagaw. Matay dipsi man ipaaway. Ini paaway kay Kaka ko ni. O niya. Diya pagyoy. Lordan Suan. Katuning gihapon. Kuwan ko maning grupo ha.
Unya, of course, si Attorney Shell Jokno, ang kongresista sa Akbayan Party List, og si kongresista Laila de Lima sa ML Party List. Dili itong mobile legend, ha? Mamamayang liberal. Kung sini ka mga prosecutors, wapay siguro punan pa ni, o mga private prosecutors, kana, depende. Kung mag-hire ang Ubos Bay Balauranan, o mga mainlaking abogado, ikuyog aning mga 11 ka mga prosecutors, o niya po natang ingigan nila. Mao ba? Samtang ang Interpol, suspaita, Interpol ha, ni pagawas daw grid notice, nining hingalag Gerald Bantag, persil, nga mo ay murderer, pasangin lang murderer na persil Lapid, atong missing sa Bungiros, og Colonel Rafael Dumlao, ay. Matod pa kani posibleng madakpan pinagi sa coordination sa Philippine government o sa International Police Organization. Di na i-appeal o kwenta si John Vic Remulla kay matod pang Senador Antonio Trillanes Pulpul. Diretas dakbayan sugbo si Tomas gapon ng ugat yun. Huwag mahibos Tomas ha. Doon na proposed ordinance kabahin na ng LPTRP, local kaning local road plan nga nagbigit sa Baha Rapid Transit kon BRT. Nga gibalhin ko no ang ruta instead nga gikas Bulacau lahos nga tos Talamban karon gibalhin ubos din ang maong ruta ibalhin nga tos SRP ang maong BRT nga magsilbi ko no sa SM ug Ayala. Ting laguta gini aning SM ug Ayala ni Tomas. Kay batod pa niya kaniwa na magsilbi sa kinabag ang pobreng mga Sugbuanon kundi adto na noon sa SM ug Ayala. So pag siya ni matod pa niya ang administrasyon ni kanhi Presidente Digong mo'y nagbudhi o betrayal ko no or ni-betray budhi sa mga Sugbuanon. Apil na ang administrasyon ni Bangag, labaw pang nagbudhi, Mao ba? labaw pang nagtraidor. Yun sa dili ko gustong ma-apil ko sa pagbudhi sa mga Sugbuanon. Tangilgigan Tomas, mura na sa akin. Kinis Tomas, believe siya siyang kaugalingon. Ang tanan nga, kuhan nga ng tanang niyang isulti mo insakto sa ihar po ng kaugalingon. Pero kita, Pangutan as Tomas, og pila na kabok-bot-bot yung nahitabo. Ba? Ang ngilad og nindot nga balita, ngilad ni sa mga Pilipino kay ang utang basta dako mahal kayo ang kantidad sa dolyares against piso, mo dako pod ang interes tungod sa dolyar. Sa mga Filipinos abroad nga dunay mga pamilya diring panadaan kada buwan sa ilang sweldo, nindot ni pero gamay na kay kantidad ang piso. Mao ba? Ang dolyar kagapon niabot nag 61 pesos and 48 centavos ang dolyar. Kung na kay $1, 61 ang kantidad ana mo na nakapait kay ang imong kantidad, ang imong dolyar dako kantidad igpaili sa piso, pero ang kantidad ang kwarta nga Philippine peso nga imong ipamalit mura nagway buot. Mga na nakanindot ani nila.